journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Karong adlawa, makauban nato ang atong Misamis Occidental News Bureau Chief Neptali Batuleño og si North Cotabato News Bureau Chief Maricel Butardo. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Ta mga headlines! Shabu nga gipalaman sa sili nga gisagol sa Sudan, naharang dihang ipalusot unta sa Davao City Jail. Valencia City LGU nag-abli og bag-ong menteryo alang sa mga mangamatay sa COVID-19. Og sikat nga bonsai master nga taga North Cotabato atong ila-ilahon. Sa detalye sa itong mga balita, wala makalusot sa Davao City Jail male dormitory sa Barangay Maa, Davao City. Ang pagkaon nga gisagulan o gidudahang shabu nga gisulod sa sili nga kunuhay sahog sa Sudan. Base sa report sa Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP 11, bandang alas 2 kagahapon sa hapon na intercept sa mga jail guards ang kadudahang Sudan nga daghan kaayo og sagol nga siling labuyo. Og paghiling, gipalaman nan diay og shabu ang sili. Sa inventory, 25 ka elongated og napulo ka rectangular sa sachets nga naisulod sa gidudahang shabu ang gipalaman sa sili nga mo kantidad tanan sa 256,000 pesos. Gidakop sa mga otoridad ang nagdala sa Sudan nga giila sa BJMP nga si Richard Caibot, 40 anyos, residente sa Kalinan, Davao City. Nakakustudiya na sa Talomo Police Station ang dinakpan. Padayong nagpatuman sa hugot nga safety protocol ang Hall of Justice sa Digo City, Davao del Sur kung asa kinahanglang magpa-schedule daan ang mga dunay transaksyon ay ha moadto sa korte. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Duha ka adlaw na nga nagbalik-balik sa Hall of Justice sa Digo City ang 52 anyos nga si Boy Arun ipaluap ang iyang cashman. Aminado siya nga gihasulan sa proseso sa korte hilabi na gikan pa siya sa Davao Occidental. Wanted ni, di ba may kaduol ito? Wanted ni, magulat na ni yung tawag nila bago may kaduol. Sa iyong transaksyon? Wanted ni, magkuha ni yung cashman. Tungod ubos pa sa general community quarantine ang probensya, 25-50% lang ang mga gadyuting empleyado sa korte o naka-work from home ang uman. Busa, kinahanglang nakakuha daan o appointment ang tanang dunay transaksyon sa korte. Gipasabot ni Attorney Michelle Advincula ang clerk of court na kinahanglan nilang mutuman sa mando sa IATF. Aron malikayan ang subling pagpatungan o lockdown sa mas nahitabo kaniadto. Kung adunay empleyado nga mag positibo sa COVID, so i-order na siya for physical closure for 14 days. Mangayo ang ato ang halangdong executive judge, si Judge Carmelita Sarno-Davin og authority from the Office of the Court Administrator to order the physical closure of the said court. Apan, maskin pag physically close kami nga court, ang court operations, sir, padayon gihapon, ang hearing via video conferencing o kung naay mga concerns ang litigants, mukontak sila sa hotline nato o sa email addresses po sa respective courts. Kay nagpadayon pa man ang pandemya, wala pagitugot ang face-to-face sa mga pagdungog sa mga korte. Ginahimo pa lang ang hearing o pagpasaka o kaso pinagi sa video conference. Namatikdan sab sa mga korte sa probensya, nawa mo saka mga kaso nga gisangad kanila sukad nagsugod ang pandemya. But as to the number of cases filed sa ato ang court, there is Hall, Almendras Hall of Justice, kung ikumpara na to pre-pandemic o pandemic, we have not, based on our dockets, we have not noted any significant increase or decrease in the number of cases filed. However, during ECQ last year po, daghan ubay-ubay gyud ang petition to post bail sa mga kaso nga theft, violation sa 11332 o
mga illegal gambling po. Aron dili mahasol sama ni Alias Boy, giambisuhan sa korte sila mga dunay tuyo dinhi nga magpa-appointment daan pinaagi sa pagpadala og email o kahapag-contact sa ilang hotline number nga makita sa ilang website nga ec.judiciary.gov.ph. Orlando Dundon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, AC. Pasado sa self og on-site inspection sa Department of Health Region 12 Research Institute for Tropical Medicine kung DOHRITM ang Molecular Laboratory sa Kidapawan City. Mato ni Dr. Hamir Hechanova, ang chief sa Kidapawan City Molecular Laboratory, gianunsyo kini atol sa panagtigom sa Local Interagency Task Force og City LGU kagahapon, Setyembre 7, 2021. Sa isa in Hechanova, katapusan sa niaging bulan lang giaplayan sa City LGU ang laboratory assessment sa DOH-12 para niini. Kung asa, 5 kamakuting proseso ang kinahanglang subayon. Tungod pasado na sa duha kalakang sa self og on-site, kinahanglan nga sulod sa 30 kaadlaw, makumpleto sa City LGU ang mga rekisitos anang sa ikatulong lakang kung step 3. Kung mahitabo kini, dito na magrekomenda ang DOHRITM sa Kidapawan City Molecular Laboratory nga magpakita sa proficiency testing alang sa step 4 nga dunay kalambigitan sa paghimo niini og mga insakto nga pagtest sa mga sample ngadto sa mga pasyente pinagi sa pag-swab test. Ugaling magmalampuson hangtod step 5, mamahimo na nga independent sa COVID-19 testing ang Kidapawan City Molecular Laboratory. Determinado ang lokal nga pangamhanan nga ipasa og ipadayon ang nahibiling step 3 hangtod 5 sa labing dali nga panahon aron magamit na sa bulan sa Oktubre ang laboratorio. Gisaulog karong adlawang ika-21 nga araw ng Digo City sa probinsya sa Davao del Sur apan tungod sa pandemya, walay giandam nga kalihukan o aktibidad ang lokal nga gobyerno aron isaulog kini. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Karong adlaw ang ika-21 ka tuig nga araw ng Digo City. Apan tungod sa pandemya, mingaw ang kadalanan. Walay giandam nga kalihukan ang lokal nga kagamhanan aron malikayan ang pagtapok-tapok nga sagad mo resulta sa pagtinakdanay sa COVID-19. Mingaw kini kay sir. Namingoy sab ang tag-iyag spa nga si Nelson Latag ug ang masahista nga si Randy Flores. Sa miaging katuigan manggod, lakip mabibo ang ilang negosyo labi na ning mga panahuna. Sa una sir, among kitaon diri sir, matag-usa sir mo. Gamay rin na ang 2,000 sir. Pero? Karon, naglugo sa sigatos. Karon, astang mingawa. Kaya sa una, opay pandemic, pating ko sumugagid. Apan, gipahigayan ang virtual nga State of the City address ni Mayor Joseph Cagas kaganiha sa social media account sa siyudad. Uga doon na sub-tree planting activity nga gisalmutan sa pipila lamang kaehensya sa LGU. Tuig 2019 pa ulahing gisaulog sa siyudad ang Araw ng Digos nga puno sa kalingawan ug hudyaka sa kadalanan sama na lang sa mga naandang litsunan sa kadalanan para daog fireworks display. Nanghinaot ang konseho nga makabato na og herd immunity ang siyudad aron makapahigayon na og selebrasyon sa Araw ng Digos sa tuig 2022. We hope nga katong mga nagdumili pa ato ang makumbinsi. Karon sa ato ang senior citizens, anaa kita sa mga 60% taas na apan kulang pa gid gihapon because we would like to target 90% o nagpadayon karon ato ang A4, no? Ubay-ubay gyud, ubay-ubay na pud ato ang napakunahan. Gideklara sa Malacañang nga special non-working holiday karong adlaw sa siyudad nga natunong sab sa selebrasyon sa mga Katoliko sa adlaw natawhan ni Mama Mary. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. At tangi! Lalaking nagpailang opisyal sa sundalo, gidakop, human na signitan og pistola nga walay lisensya. O driver nga nakabangga patay sa retiradong teacher, gibuhian na sa mga pulis. Gusto ba mo og barato og orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 og T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa Daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City.
Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbango ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Gidakop sa mga pulis og sundalo ilawom sa 58th Infantry Battalion og Hingoog City Police ang usa ka lalaking nagpailang opisyal sa militar nga ang modus manghulam og kwarta og dili na bayaran. Giila sa mga pulis sa Hingoog City Misamis Oriental ang nadakpan nila sa joint operation nga si Christian Calustre Dulien, 23 anyos og residente sa Barangay 13, Hingoog City. Subay sa report, nakuhaan ang suspect og .45 nga pistola og assorted nga klase sa bala. Nasayran sa mga sundalo nga gigamit sa suspect ang ilang pangalan aron mga amigo og dayon hulaman og kwarta ang maamigo apan dili na bayaran. Sumala ni Lieutenant Colonel Ricky Canatoy ang commanding officer sa 58th Infantry Battalion. Dili nila konsintihon ang ingon ini nga hinimuan o kasuhan yun nila ang suspect. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipailawom sa General Community Quarantine sugod karong adlawa ang pipila ka mga probinsya sa Mindanao sama sa Misamis Occidental. Ania si Neptali Batuleño sa detalye. Nep? Paul, sugod karong adlawa gipaubos na sa General Community Quarantine kun GCQ ang 12 ka mga probinsya ug 6 ka mga siyudad sa Luzon ug Visayas samtang 15 ka mga probinsya sab sa Mindanao lakip na ang Misamis Occidental. Gipailalom sa National Interagency Task Force ang Misamis Occidental ngadto sa General Community Quarantine uban kay bisaka ginaghanod sa mga nagpositibo sa coronavirus disease COVID-19 sa lalawigan. Sa kasabtagan ang lalawigan sa Misamis Occidental, naglisod na sa pag-akomodar sa mga nagpositibo sa COVID-19 tungod kay napuno na ang mga hospital. Kiniusab ang ikumpirma ni Misamis Occidental Governor Philip Tad sa dihang iyang gitaho ang pagtaas sa kaso. Sumala sa pinakaulahiga report sa IPHO Misamis Occidental kaniadto September 6, mikabat og 608 ang kinatibukang aktibong kaso sa COVID-19 sa probinsya human nadugang ang 29 ka mga bag-ong kaso.
ilalom sa quarantine classification nga GCQ. Ipatuman ang mga temporaryong lockdown nga naglimitar sa mga kalihukan o transportasyon, regulasyon sa mga operating industries o presensya sa mga uniformed personnel aron iimposar ang mga quarantine protocols sa komunidad. O gabaw kanto ang balita gikan dinhi sa Visamis Occidental. Balik diha kanimo Paul. Daghan kayong salamat Neptali Batolenyo ang atong News Bureau Chief sa Misamis Occidental. Og karon atong siren ang mga balita sa North Cotabato, pinaagi sa atong News Bureau Chief nga si Maricel Butardo. Sel? Daghang salamat po. Karong adlaw formal na nga gibuksan ang atoang North Cotabato News Bureau dinhi sa Kidapawan City. Kaganiang udto gipanguluhan ni Father Arnel Cabrera, Parish Priest sa St. John Mary Vianney sa Apo, Sandawa, ang blessing sa opisina. Apan tungod sa pandemya, limitado lang ang giimbita nga mga bisita. Istrikto sab nga gipatuman ang minimum health protocol. Lakip sa mga nitambo nga bisita sa ato ang launching sila North Cotabato Governor Nancy Catamco, Vice Governor Emilu Lala Talinos Mendoza, North Cotabato 2nd District Congressman Rudy Kawagdan ug si 39th Infantry Battalion Commander Colonel Ezra Balagte. Ang presensya sa Newsline Philippines dinhi gawas nga maghatag og balanse, patas og matinud-anon nga impormasyon lakip sa atong tahas ang public accountability og transparency kun mamahimo sab kitang tigbalantay sa katawhan aron makita nila ang pagpadagan sa gobyerno nga ilang gilangkuban. Sa ingon man, mas madasig sila og dunay katakos nga mo desisyon isip mulupyo. Kiniusab nagpakusog sa tingog sa komunidad sa Mindanao. Tungod kay dunay buhatan ang Newsline Philippines sa mga dagkong probinsya sa Mindanao sama sa Misamis Occidental, General Santos City, North Cotabato ug ang sentro mao ang Davao region. Well, we're so happy na we have here the Newsline, you base here in North Cotabato para naman mas mapa mas may mga balita naman tayo from North Cotabato, no? Kasi usually ang mga balita lang kung merong mga pangyayari, but now I think with the mga negative na mga pangyayari, but I think with the Newsline here, pati naman yung ating tourism at yung mga magagandang nangyayari sa probinsya natin ay maibalita na rin natin, no, sa iba't ibang probinsya or sa buong bansa. Kaya we're so happy with Newsline. You're very welcome here. At masayang-masaya po tayo na nandito kayo. This is our first time, no, na nag-invest diri sa Cotabato province with all the talented, committed team na maghatag og parehas, klaro, transparent na pagsibya og mga reports. So, and I hope you will also feel at home here. Ang mga tao diri malipayon jud nga makadungog og mga maayong pagsibya. And of course, I would like to welcome you back to Cotabato because originally you are from Cotabato. Og unsa man na imong experience dito sa Cagayan, imong madala diri sa Cotabato. To give the province of Cotabato the best news reporting from Newsline Philippines. Congratulations, especially to your CEO Edith. Sa imo mga paningkamot, paghatag og trabaho, oportunidad sa mga nawalaan og trabaho tungod sa pandemya. Og dako namo nga garbo nga inyuhang gihimo na balay ang probinsya sa Cotabato, a host province to establish Newsline in this part of the region. Welcome to North Cotabato Newsline. The presence of Newsline in North Cotabato will probably provide us right informations, especially at this time of pandemic. So to Newsline, congratulations for coming in North Cotabato. This is Mayor Joseph Arellano Evangelista of Kidapawan City. I would like to congratulate and welcome Newsline Philippines. Welcome to Kidapawan City. Malaki po itong tulong, lalo na po sa panahon ng pandemya, sa panahon ng fake news, malaki pong tulong para sa mga kababayan natin na dapat magdisiplina at dapat magpabakuna, and your institution
It will be a big boost and help to all of our programs. Once again, welcome to Kinabangan City. Well, congratulations to Newsline Philippines. We are happy that nakapag-extend dito sa North Cotabato, and we are looking forward that the Newsline Philippines will continue to be the platform of informing the people, for them to be informed on what, for us, sa security sector, on what we are doing, and informing them on the peace situation and in building peace dito sa area ng North Cotabato and nearby provinces. Sa laing mga balita, gibuhian na sa Kinapawan City Police Station ang driver sa pickup nga nakaligis patay sa usa ka retiradong magtutudlo kagahapon sa Barangay Amas. Ani ang report ni Lizelle Anion Banga. Pasado alas 10 kaganinang buntag, gibuhian sa Kinapawan City PNP ang driver sa pickup nga nakaligis patay kay Milagro Soledad, ang 70 anyos nga retiradong magtutudlo sa atubangan mismo sa Kapitolyo, probinsya sa North Cotabato. Ang biktima, baguhay pa nakanaog gikan sa gisakyang bus o patabok sa dalan dihang nahitabo ang insidente. Gisuwayan pa niya likay, no? Pero according sa report, na nailugid siya sa right portion sa Strada pickup. So after the incident, no, gidala pa siya sa provincial Amas Provincial Hospital. Pero pag-abot dito, gideclare na siya na dead on arrival sa emergency siya. Kahapon, no, na-adire, gidetain na to. Then, karong buntag lang yun, no, nag-execute of affidavit of assistance kaniya relatives ni Milagros, no. So settlement ang itabo na release ang kanang ato ang driver. Kasagarang gaduso og affidavit of assistance ang pamilya sa biktima nga naalaot kon complainant ngadto sa akusado, labi na kung aduna sila'y kasabutan nga tubago niini ang tanang gasto sa hospital, labi na ang pagpahiluna sa patayng lawas sa biktima. Kadaghanan sa nalambigit sa mga disgrasya sa kalsada, nag-areglo na lang o wala na ni pasaka og kaso sa matag usa. Matod sa traffic section, mas taas ang ihap sa mga aksidente sa dalan gikan sa bulan sa Enero nin tuig hangtod karong September 7 nga nikabat sa 86 ka mga insidente. Kasagaran sa mga insidenteng natala, human error kun tungod sa pagpasagad sa mga driver. Lizelle Anion Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Garbo sa Mindanao ang usa ka bonsai master nga naila sa tibuok kalibutan tungod sa iyang obra. Siron ta, kinsa siya niini nga report. Bonsai is life, matod pa. Yan, buhay na buhay. Mini bonsai is life sa kanya? Yes, kasi habang nag-aantay siya, hindi niya na nararam, dili niya napil nga naa sa sakit. Okay. While ano waiting sa iyang bonsai na himong therapy sa iya. Mao ka na ang istorya nga ipaambit ka nako ni Master Marcel Bibot Kalungsod sa akong pagbisita sa iyang garden dito sa Midsayap, North Cotabato. Si Master Bibot Kalungsod, ikadose nga henerasyon ni Saint Pedro Kalungsod base sa genealogy sa iyang pamilya. Nailan si Master Bibot Kalungsod dili lang sa Pilipinas apan sa daghang lugar sa Asia sama sa Japan ug Taiwan tungod sa iyang mga obra. Nagsugod siya sa edad nga 14 anyos ug gisuportahan siya sa iyang pamilya aron maumol ang iyang pagka bonsai hobbyist. Apan nagpabilin kining simple sa pag-develop og bonsai. Gisaysay kanako ni Master Bibot. Primero gyud nimo nga matun-an sa akong training, you should have one is the space. Mm-hmm. Number two, you have the money. Kay kinahanglan magita. Okay. Pamalit lagpaso, fertilizer, ano. Kinahanglan nimo i-consider nimo ang time. Mm-hmm. Kinahanglan nga na kay time. Dili man ni pwede nga murag lubi nga itanong lang mabuhi. Space, money, time. So, okay. Space, money, ug time. Kinahanglan nga hait ang imong imagination aron imong maporma ang imong obra. Tungod kay hawod na kaayo ang akong kaistorya, atong silipon ang presyo sa ihang mga bonsai. Honestly, more or less, pilang value? 1M.
Wow! 1 million carry mo yan. Okay, next. Nanay-interesado. Nanay-interesado? Yes. Pero wala ni maghatag? Wala pa, kay not all the money ay compensate niya sa kuha. Ladies and gentlemen, this is worth Navarra! And Murag, sir, dili siya maluhoy sa iyang kwarta. Siguro, sigukuan lang siya. Gusto lang yun niya makadako o bonsai. Matod ni Master Bebot, kinahanglan nga mahalon nimo ang imong obra tungod kay ang presyo sa bonsai wala nakabase sa gidak-on ni ini. Apan sa panahon nga gigahin sa pag-ukit ni ini aron panindoton ang iyang obra. Alang kang Master Kalungsod, bonsai is not just a hobby, bonsai is life. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe. Ugmaw kadto ang mga balitang naglangkob gikan dinhi sa North Cotabato. Balik kanimo, Paul. Daghan kayong salamat, Maricel Butardo. Mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitahan ang website nga www.newsline.ph sa Facebook page, Instagram newsline.ph o sa Twitter newsline.ph. Kung aduna kamo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa baha o sunog, mamahimo ninyo kanang i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab mininyo sa Channel 50, sa Cable, sa Davao o General Santos City o sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Daghang salamat and stay safe!